tanaw yung bulag. Bisan si Solomon nga dato kayo, dili makasama sa katahom sa bulag, dili makabuhat sama sa katahom sa bulag. Apan ang Diyos nagsangkap sa bulag, ni wala nag-ani, wala nagbukas, wala nagalakaw, nagpundo lamang. Ang Diyos ang nagsangkap din. Kunya mga ta, mula ba pa sa Diyos? Unsay papel? Hello guys. Kasi title ni? Sa atong paglakaw, aside magita na pa yung mga importanteng gibuhaton pod nako kaniya. Kanya anong nag-priority magid ko dinhi sa layo haduol sa kinaiyahan nya halayo sa atong nabata sa syudad, sa lungsod, sa katawhan. Hindi mo mangutan na nga i-priority magid nato ang kinaiyahan. Kaya nga to ang manggong lawas, espiritu ang nag-govern ni. Kaya kung walay pitik sa espiritu, patay ta. O niya, asam nagikan, ikan sa Diyos. Nga asam kinaiyahan, ikan po sa Diyos. Manang maglakaw ta sa dalan, mga dalanan, nga mga lugar nga nakita na to nga ang gas agad sa Diyos nga nature yun. Although naani mga magibuhat sa tao, tawanon naman ni kay ang tao ma-attract man sa buhat sa tao. Mana gamay nga tao makasabot na to. Kaya ang tanaw sa tao, gama man sa tao. Kita ang tanaw na to, gama man sa Diyos. Daghang mga espiritu nga naa diri nga nagagovern sa kalibutan, nga may gipabantay sa Diyos man. Unang usahay mabuyagan, ana kay say. Kaya ang tao gyud mayon taga-dautan na sila dili. Kita ang dautan. Ano man? Nagpatuyang raman ta tungod sa to ang tungod ni Kristo. Ano man? Yamang ikalutan ang tao. Na paghubog-hubog mo sa kalibutan. 2,000 ka tuig. Nakaroon paglawat ako sa espiritu, ginatudloan ko kamo dili tawhanon, ang pagtudlo kung dili espirituhanon. Nanana di ba na sa Biblia? Gamitan ninyo ang inyong kahibalo, haduol ka na ako. Ang problema karon gigamit naman nato itong kahibalong halayo sa Diyos. Tama yun. Nakalumanay ko ninyo, what is science? Who is God? Diba? Na kani atong kinabuhi kung kuwaon na sa Diyos makasumpay ta. Mopod ang kalibutan nato kung kuwaon sa Diyos, mga buhi ta. Nga ang kalibutan karon nagagulo sama sa babae nga nagpati. Tama? Kita pod nga nagatuon sa espiritu nagagulo pod. Nga naman, daghang kasakitan, daghang away, patay. Na, kita na to, no, nanapig ipapusin. Mga ingon sa ni Papa Diyos, padadaan ko sila kaway haron makikaway. Gigamit man ng yawa. So di mo pawang yawa. Nya, kung mamatay ka, asa ka padulog. Kung nagdumot ka. Pero no? Kung sa grabata mo gamit sa Diyos. So lahi ang tumutuo og Diyos nun. Ang Diyos nun og tumutuo. Di mo mga tana? Say, linisyon na na. Dagang maingon Diyos nun ka. Unang lingon ko ninyo nga. Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Ayaw mo gamit na. Kaya labaw pa kasi Ginoo. Diyos ko ba? Diyos ko nimo eh. Diyos ko nimo eh. Sa to ba Diyos pa ka? Taas pa ka niya. Na, mali atong term gamit no. Mali ka. Kita gamit og term. Ayan, pareha ko lang kung giingon nga Holy Trinity. Butangan nga mga balaang espiritu. Nagamit ta og mga sakramento at kabaloon sa sakra. Pero kamo, ginatuluan ko kamo nga gilipat man ta sa atong pagtulunan. Makaon na ta og kanang ng hostiyas, nagama sa tao, pero wata nagsakra sa iyang mga binuhatan. Binuhatan, ginahin ko lang makaluwas ng bigyan Yes. pa. Kami, mga sakto. Okay, makita man nimong espiritu sa iyang buhat. Tama. Ya, kung bad ka, nakabalo ka na kasi mga man, duha ka kirubin. Bad Tama? ka. Kaya puta na mo, di serious na karon kay wa magani na
Wa magay na nag-serious ng iya sa kalibutan, kita pa. Espirituhan nun. Ready naman tanan. So, ang ready ang tanan. Pero gusto pa man tang ma-extend ang kalibutan. Tungod sa mga pinili, makubos-kubosan ang katalag mo. So, kung dili sila magpapili, dili makadungog. So, akong paghihusay samtang buhi. Nga ka mo, ni patay na mo sing sala. Tayo na. Pagwala ang garbo. Bisag dili ko pare, di ko pastor, di ko attorney, di ko doktor. Tuo mo. Ang Diyos, yun tanan. Ang tag-iya natin kanya. Seryoso ka to? Kaya halimbawa ko ba og pas ani karon nalakaw ta halimbawa og dili ta kadayon unsa may tabo ana. Wala problema nako. Dili man na nako mission man nato itanan. Ang pare na mission, ang pastor na mission, kamo na mission. Sa atong tinuan ako Katoliko mo hari pare pagka-propeta, so magsangyaw ka. Kung sa sangyaw nimo para makita ni sangyaw, kinalang pinagis buhat di kasi baba. Maningon nga sige ni kag Diyos ko, baba. Tama. Igo na ka Diyos ko. Nagtuman ka, nagamit ra makag-amahan mo. Mamo na maigo ka karon sa inyong paggamit sa akong gibala, nahimo ni mong halangdon. Nagpaaman-amahan mo karong ingnon nga Dios nun, pero ang binuhatan sukway sa iyong sinuntian. Pagigit sa buhat. Mapanitan mo ito, di ba? Makita nimo ang pulong kung adunay buhat. Dili mabuhi ang tao sa pan. Stiyas, pagkaon. O dili pinagi sa pulong. Di po makita ang buhok kung ulay buhat man kabuhatan. Tama? Tama. Mubalik magita sa abog. Tama yun. Para itong nagi. Nitabang ta kay na nagpatabang na to. So abi ko daghan pa dito. Wala deta. So natingala ta nga nung nahuman na to. Kung pintaon na to, grabe ang trabaho. Wa mo ito na vlog niya to naghakot ano. Ikapoy naman mo, wala mo kagamit og cellphone. Na to, puro mas kwas trabaho. Dahil nag-alalay na to, pero ang karabaw kay kapilagay kapahuway. Yung dili ta mo hakot ato, wala dito mo pasa na to, wala mo putay gamiton kay kulang man ang balas. Pero nganong nahuman na to. Ya. Tabangan na sa inyo. Yes, kay wala man ta nagsubo. Malipayon man ta nagtabang. Pero nagsige ta tong pagulbol. Wala ni sa mo to kakapoy. Ito kay hindi nagugulay na. Talon mo ka ato mayo. Kuampot. Dinta kapuyon ka ba? Labi nagsige ka gisgot sa mga sala sa uban. Sa kanong kita mo ni asa to uban. Mato ni imo ko. Sa dain na lang dong sa dain. Ay importante gitabangan to namo. Importante mahuman na to ni. Ay na to pasagdain na to uban. Magkailayon makana. Diyos nun makaka. Diyos nun makaka. Kung Diyos nun ganina. Ang Diyos nun gani ka. Nagtabang ka mga dagayaon. Wala ka nagnoon nagbayad. Kaya ang Diyos na nakabalo sa inyong gikinanglan. Wala sa Biblia. Mana itong lahit tong mga tumutuo. Kasi tumutuo. Kuan pa. Kaming pa. Nagpatutuo pero wala nagatuo. So duha man kamatang yung tuuhan. Tumutuo. Good ug bad. So makita sa buhat. Ang Diyos nun gani nga mahigugmaon, Diyos nun gani mahigugmaon, nagtuman siyang sugo. Andam mo sakripisyo, andam mo hatag, andam mo tabang. May pa ka. Ikaw dong, murag di ka makita diya. Kitang view. Kita na. So, kani ana ata karon diri, ana mo din kay tungod kay niuban man mo nako, di ba? Kung diin gani ko, ana bud mo. Tama. Wala nagpasabot nga tanan na ta diri. Okay. Sa tong gasto, sa tong hago pod, ang uban naman po yung mga trabaho, kakuhan. So kay sila atong mga tinuna ako nito na ako mga katawhan, apil naman na sa inyong hago. Kaya base sa sunod na pod kamo puy wala. Inaman tayo yung mga trabaho. Diba? Tama yun. Di kamo may na-pray karon. Ako igay mga pasalamat ang mga espiritu nga natuan na to kuno kay ang gahilak mga espiritu. Di ba? Si Geraldine, ang mata. Kahilak ka naman. Kay napansin sila. Kay gusto po sila nga mapansin sa Diyos. Hinihinan na Kumbaga, nagkaluwasan kuno. losing man na sila. Wala man sa nahimong tao. Wala man sa naapil sa sakripisyo ni Kristo. So man ang makasala sila, silutan gid na silang mga labaw. Hinihinan na po na sila ilang kaluwasan kuno. Oh, kay na may bagong yuta, gusto po na siya nga makiuban na to dito sa bagong yuta. Na, di pa mo ana.
Tapi gahom, naaman na sila kalibutan. So lami kayo dito, kung may usap ta, kami may halaan, o kami po balas ito, ano. Sa unang panahon, sa unang panahon, makisulti sila sa kinaiyahan. Nga tungkol sa naandang tungkol sa pagtulunan, nawala naman ang batasan sa may pamatasan. Di na kayo borispitos kinaiyahan. Akog man ang tao, tungkol di Kristo. Ano man? Hindi man siya niya gustong tangdootan ng patyon. Paghubog-hubog, budri. Gamitan ko niya, mapawa ng yawa. Ang siyang gibalaan. Karon ipapawa na nimo, ikaw nagpahawa, mo ka nagbalaan. So, pagbalik sa espiritu ni isa, unsa mong sala sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Di ba nasa Biblia? Ginoo nalambal kami, Ginoo nagwali kami, Ginoo nagpakaon kami, Ginoo Dios noon kami, nagpuasa gani mi Ginoo. Oh. Unsa mong sala sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Ako ikig sala ang salig sa mga kanong Oh, dili gyud ka mo gamit sa Dios na ikaw na himong halangton. Di ka mo ingon sa Ginoo nga ikaw nakaluwas. Ako, di ba ingon ko makaluwas ko ninyo? wala. Oh, di kani ingon ko makaluwas ko ninyo kamo maningkamot po makauban pud nako. Tama yun. Kay kung nagsalig ko ninyo makaluwas ko ninyo, kamo inyo kong silbihan. Tama yun. Tama. Pag abot di sa balay, ditsunan ko nimo. Pag abot sa balay, magseremonyas dagdag ko nang nako tamo. Pero ako, sa buhat nako ninyo, sa gani maglisod mo sunod nako. Ikaw pa nagsilbi sa mga. Kani dahil nagwali ko, nagsulti ko. Kaya kung nagtudlo ko, maestro ko, namoy ihatag nako. Nya kalami ra ba ni kay hingpit nga himaya. Kung tawhanon imo hunahuna, magpabilin ka sa kalibutan, magpabilin ka sa mamatay ka. Suhokman ka kung buotan ka. Problema kay wa ka nakaagi sama ni Job, ni Lazaro, sa mga apostoles, sa mga balaan, nag-BBI. Di asa ka padulong. Pero nagyapon. Ngayon nagsalig ka, di ko Diyos ko. O taas ka sa Ginoo, Diyos ko. O, ang term lang, Diyos ko. Ikaw na Ginoo. Ikaw ang Ginoo. Mo na ingon sa nasayon kita tong atong kuana palakpakan na to ang Ginoo. Sa to labaw pa ka sa Ginoo. Nga ingon ta. Happy birthday in heaven. O labaw pa ka. Nga nagwali ka to. Nasayon kita nga gikan ta sa abong sa balay sa tong amahan na di. Nya kabalo kag kisay imong amahan. Di ba kira di ko palahubog bad kayo. Tama man to amahan. So na gani mag-ingon nga sa tama. Nag-istorya tama na sila. Sila ang mga tao. Oh. Tagulog-ulog sa tao. Nagpagamit pun sila sa ilang kakog, sa ilang kaalam. Diya masukod ang kuan. Masukod ang Oh. Nagpagamit sa kaalam tungkol sa ilang filosofi. Magpili, magpabor nila. Ang templo sa Diyos atong kasing-kasing karon, iya nagdala mo templo. Tama. So tukora ang iyong tulda sa inyong kani inyong lawas, tulda ra man ni. Tama. Nya magunsa man na kaunong na nag-anay. Tama yun. Mo nang naadri. Nani tadri. Kung dagan pag may espiritu ano dagan pa o kanang asawa kita ni dagan bulawan di. Yes kay ang nature kinalang balansihon man na tanawa lang magkalot-kalot ikaw dai ka mga ngalotay man ka sa datigo lang nakagkalot nakako ka ako agi po na nako kay di mo ko mudawat sa una gusto mo ko tawanon pero wagi ko kuno na kay nakabalo mo ko 20 edad nako sabay lang ko kay enjoy mo po kayo kilami kay panundungon nga dako kay ni pero ngano pag abot dadto sa peak na gyud nangawala man tungod kay dili gusto ang Dios nga mag-away ta sa tama Tama yun. ya kung dili sila mo to ngano magdagkot-dagkot mag Chinese ikutam na i-prayer man nimo unya kay nakakita man ang Ginoo sa tong tinago nga kasing-kasing mag-away man mo magpatay man mo nya kung madato ka matrigger na pun silingan di na pun mo kasuri-suroy kay hakog man ang tao dis kalibutan tunglo man Magpalayo na po sa Ginoo. gawas balay sa Ginoo sibat pug ka kay tulison ka Gisur ka. patyon ka tanawa ang mga dato ron di na kasuri-suroy para sa tong gisuruyan Tama. kita suri-suri ta suri kwaon na to lisod man ganit tag pangtubil Tubil. ano no Ito mga ito ang ista no, DIY na lang. kung sakto pa tag vlogger ko ana dito wapo ta kung istano but makakita sila na Kawayan ng lang kahoy. Gigas Video naman kinayahan na, yun ba? Video naman na garon. kung pobre Gerald kung mo, pobre hay ni mo ni ingon nga kadyawan tang uban di drone Bakol, daga man yung espiritu karon mina pa proses mo ako no. oh para sa to kay nakapalot ang- sa espiritu Mukutan ako kung sa mua si Jesus man ang mag puko ay magkuan mag tuwa gani. Siya man ang Hukom. hukom sa mua. okay nakadaog man sa pagkabatay Espiritu ko kasi mo hukom na Diyos sila. samahan pulong kabatan Diyos amahan.
espiritu, nalipay ako pag-ayo nga gipadala ang espiritu sa kalibutan nga magdala sa akong pangalan. So ang espiritu ni Kristo sa unang lingkod sa niya tong sa dampati, gipadala na po sa Dios Ama. Andre kay gidala man ni Kristo iyang bukog sa kalibutan. Siya may nakadaog nga hukman tas Langit. So ang mga musunod niya, ang Kristiyano musunod gani siya ang maghukom ng mga langit nun. Ang mga butang ng langit nun. Wala pong na po yung mga buotan nga mga pare, mga pastor, mga buotan, mga tao sa una nga naghalad gid silang kinabuhi. So ang mga tao nga hakog kay dili mo moalaga, dili mo serbisyo, kung sila gibuhat, magbuhat sila og monumento. Dito sila mo sip-sip. Sila nga galon. Kaya naman sa Biblia ayaw pag sip-sip sa imong galon kay mahulga imong sa imong agalong mahul sa imong sulugon kay mahulga imong agalon. Nya kisa may lang agalon. So mo na ingon nga ang nagkuha sa propesya ining libro dugangan. Mo na gidugangan og katalagman. Mga ako nga nakadungog ko sa espiritu agulo ko. Ano man? Tungkol sa kadautan sa Dios, nagpasuko na siya. Para itong isang gabi nadamgo ko. Suko man siya, kinahanglan anak, init yung kamsulti. Sulti sila. Kung pa ba Jesus, kanong mamatay sila, sige magkangyo na po. Oh, okay. Nitipas man sila sa lain-lalan. Wala man sila naminaw sa amahan. Isa lang ang amahan. Dagham sila ang amahan. Ngayon lang amahan, biyaan ra ba sila kung mamatay? Di na po magpakaba na, asa na padulong. Nabalik ko na po 1 year, balik ko sa tuwid po anak sa langit. Nahanap pa rin sa purgatorio. Ako goal ko Ganun na yung mamatay. Ano man? Imaginan ko sa... Dilipit ako nagbunyag niyo. Di mga ko'y nakasal niyo. Nga nag-away-away mo. Kuha na to. Ingo man yung gino. Ayaw sa. Pero makita kinsay malamon. Kaya sila nagpagamit sa kinaya sa yawa. So basi pag napay mga tao sip-sip nila. So magpili rin siya. Alam niyo anak. At yan ninyo ang kabalaka. Natay sakit nila paglipay. Kaya pag sulay man na. Ano yung mga katalang silipay. Yaman ang pagbuot, kay kinahanglan yun na ang dadon sa bagong yuta. Makapamalandong kita. Huwag may katong mga tao nga maalamon. Diyos nun. So ayaw mo gamit Diyos ko Lord ha, Diyos ko Lord ha. Yaga-yaga na. Inoon, kabalo ka kisa yung Lord. Di kung mamalikas siya. Nagdumot. Doman ka kirubin. Oh. Karon kasabot mo. Di pa mo suko nila no. Dili pod. Kay kung kamo kuno pud ana. Kamo kay lahi man mo kay kada oras kada adlaw ginasutian man ta mo. Lami lagi kay ang tao magpaubos na ko. Sige paminaw, sige pagutana. Dili makigdebate. Kay kung magdebate sila sa ako, mulakaw ko Pero ni Kristo got. Inakaw siya. No? Di ba katong daghang mga tao gitupukan siya, basan tubag, wala ka ditubag kana mo. Tama? Giingon mo. Asa to pa kumiingon sa sinuli nagpa-Dios. Sinuli ikaw magpa-Dios. Giingon mo. Yung problema ra mong reflect ko. Yang tao dili sa gusto nga Dios kabuhi. Mo nang gituduan mo pagludlod ang mga patay. Nganong patay? Kay kanang inyong gi-idol, Mga Santos. Parehas inyong binuhatan. San Lorenzo Ruiz. Okay, Santos pag nila. Yang Diyos nagsantos ana. Dili mo sa santos sa inyong kaugalingon, dili ang uban. Tama yun. Silabot niyo ato, wa man ka nagbuhat sa ilang sakripisyo. Wala ba pare nagbutang ana nagludlod yang gisantos sa inyong kwintas. Yang kidaya. Di mayo. Nasantos lang to siya kay nagdadala siya ng yung rebulto. Ayaw magtuwa nang wala sila nag-ampo na nag-ampo Kada di magludlohod siya nga dito. Sip-sip man na. Na? Sip-sip kay mao man to yung agalon. So mahulga. Yung agalon sa iyang sulgon. Di mo uyog-uyog ang kalibutan. Natis tigay nagbalaan na. Na magay mga simbahan nga nalusno. Yung kita magkurus-kurus po tayo. Nalusno lagi na. Ikaw may magbalaan ng buhi. Karon matawag ka nga nag-ampo ka sa buhi ni Jesus. Ngunit kinabuhi ka ba? Nagbuhat. Ay mong tuwa na. Nga kada balaan. Ikaw magbalaan. Ang balaan gani, sundon ang binuhatan. Ilain mo na yung balaan. Kaya dito man mo magsip-sip-sip. Kurus-kurus na dito. Usar, panangil. Ang kunon ka mo nga, iyan mong anak. Ang kunon ka mo anak mo ni Birhen Maria. Kaya ingon naman mong inhan sa kanunay panabang.
Tabangan ka mo, nga wa mo nagtabang sa inyong kagalingon. So tambali inyong kagaling doktor wala sa Biblia. Agit. Wa mo mo ning tambal sa inyong mga sala. Tama na. Tama. Agit. Tamaon na lang na to. Kaya sige rin tagtama ni ang uban ni mamaminaw. Usa ka mo mga maminaw, mga maminaw. Ako may ipadayag, mamani karon nga. Mamani karon ang giingon sa Ginoo nga ipalanog ang trumpeta. O ipalanog ko na to ni. Agit. Amo tay mahimo udi lang maminaw. Tama. Pero kung maghubo-hubo ta karon kalibutan ta kandaghan kay magbios na to. Nga magyaga-yaga. Agani ka. Amo na ang giingon sa Ginoo. Bisan gani sa gipatay sa mga tao. Nga kisa nagsulsol niya sulsol nga kung patay siya. Siya nasuksi kay Pas. Pilato. Kung dili ni mo ipapatay si Kristo, wala lang mutuo ka na to. Mo nag-ako po ni Kristo. Kung dili ni yung sinuli ni tuuhan yung sinuli, mo na dili ko pasudlo nila to. So, Mo nang nagampo ko ginapatay nila tong pulong. Oo. Nagampo atong nagi no. Pag-ampo sa mga hininginlan. Ni kisa may hininginlan. Pag-ampo sila, wa pa sa hininginlan, sila may nangilin. Tama. Nga, maingon din sila nga, kung napandol ka dili ka mo usap, oy, magpabilin ko sa kong relihiyon. Nga makita ni mo tanan diha ang mga binuhatan. Oh, tama gid. Kung magpabilin ka na, nisamot ka na utan, unsa na karoy dagan sa kalibutan, kinsa pa may ingon nga pinili. Tama gid. Kinsa pa may mag-ampo sa kalibutan nga, dili man madungog atong pag-ampo ko, aduna tay jutay ka sada. Wa na magampo gyud. Kita ang kamo akong paglaom kanang naniminaw na kamo akong paglaom na dunggon pa ta sa Dios ano may extend pa ang kalibutan makubus-kubusan pa ang kalagman wa may maminaw na to Tama. dito mo sa maminaw sa ilang suburnungan Pinili. nga kinsa inyong amahan biyaan mo inyong amahan maglakaw sama nako Wala eh. o ka magbistin sa puti magbalik na siyang palasyo ako gusto ko ang Diyos dili man ko Diyos ang problema na ang nagpa-Diyos so manangitawag na ko Diyos nun og tumutuo ang tumutuo mga tumutuo po ni sa patutuo dali kayo mo mutuo sa tao nga tuwa sa awao tuwa na dito sa tuwa na dito duhot dali ka mutuo panid ang mga binuhatan Tama gid. okay pwede ka muna po isa-isura dito ang espiritu daghan kay naminaw din kay ang gusto pod sa naa diri nga mga espiritu diri makauban pod sa bagong ito. Tinawa si Lucifer katong ang yawa di ba nalinglag ubang mga anghel kay pabutan-butan po to dili mo balik diri ang Ginoo nga gwapo dili mo balik diri ang Ginoo nga lato Sa una mausap ka. oh di tanawa nga kinsa man inyong gituuhan di nga magwapo kay mga biste ang kunang-kun taong mga apostolis ang mga apostolis na gilutos manay mura gilutos puta karon pero wala na ng lutos kay ingon na mga sino nagampo naman ko katong mahihingilan Ginoo ipahamtang naghilak ako sip reflection mo dia mura ako alam nga po istorya dagan tama So, tingog gid ang istorya gid no nga kuan. Kana dang espiritu magikan sa dautan ihulog na nagnanam dai diri sa libutan. wala Wala ang mga Naguna na daan. kanang mga dalan ko nga disgrasyahan. Nana din sila diha mamira. Wa kay pagtuo gid sa Ginoo kulang yung pagtuo. Muna nga birahon ka. Itulak ka. Dali kay So, madisgrasya ka. Wala Bitik may ba? itong mga Bitikon ka. Labi po kang wakay respeto. Sa kuan diha. Mamira gid na sila. Manamay ba? Kay ginasugo mo na sila sa ila pong agalon. Nga adto mo dito birahan is kuan kay ani ana. Kay ang inong tinuod ana kanang espiritu day nga nasa impierno. Pag masuguan din na sila sa ilang agalon nga halimbawa ako si kuan ani pag madala day ko sa impierno makulangan og tuslok ang ilang Magamay-gamayan lawas dito nga silutan. islutan. Magamay-gamayan ilang silot. Unang manikamot po sila. Manigkamot ka. Pero sa tao god ba kung maayo yung pagtrabaho dili ka kasabaan Bayaran ko rangko nagyapon na sila dito. kung silang modala. binuhatan mo nga iya sa Dios, pinalipdan ka sa Dios eh. Oo. Di kanila makaya. Dili ka nila makuha. Pero sama sa tuwa. Nga respeto ta sa kinayahan ba. O kita mo tiwalag ta murag makuha gyapon kanila.
Oh, okay. Napamatas kalibutan ani. Oh, yun. Nindot igay kung kuano malandong nga to pangitaon ganun kuano. Kita naman kita. Ang ba malandong mga kinsa gyud ang tinuod nga kuan nga gigamit sa balang espiritu. Ano ba nay kasaysayan na? Tama po na sila. Kung wala po na sila, di po mailang nagpailog. Tama po. Huwag kayo mahimo, kay mga manailang amahan. Gisudi kay pa paano nang kuan mga die hard. Ang natuwa lang ani Diyos nga makuanan po ta nila ba nga nasa tuwa ang tinuod. Nakakunuli. Nalagod. Makita na po nila pagapos panahon. Kasi maulahi na, wala na. Ay po kung pagkaulawin niyo, maay po mong buhat. Pakita gyud nato sa atong buhat. Buhat mo di lang kay pulong. Di ta makita nga sa lawayon. Nga, kung sige po mong padlong, maulaw po ko. Tama gyud. Damay man. Kita ra may gibantayan na nila. Tara Diyos. Dalawa kong kinahayan ton. Sige mong istorya, ibiyos ko ng kinahayan. Mabuhat na sa tao. Dili gyud. Nga, anong kusog mo ito muhukom sa tao? Kanang pangpang. Kung sa nagot ta sa kinahayan, hindi mo kita sulod ang pangpang mo. Hindi mo sa Dios samahan. Tanawan niyo ni guys, kaning gihimo sa Diyos Amahan. Kita mahimo sa tao ni. Kani. Kaya kita muratag hilason. Kinsa. Muratag si kinsa. Ito na gina hawd. Murag pahawd-hawd na ba ya. Toldok ra tas kalibutan. Sarta ka tinulos tubig. Tanawa to, di focus to nga itong yantuan sa kay Mansidong. Atong nato na to. Nanano sa itong espiritual ng gasa. I-focus na. Katong isa ka bukid nga nagtuboy diya. Taas kay na. Makaya na sa tao. Kakaiba na di. Kanang nay kahoy nga pala Tudlo. So kana against the light man gud. Oh, kani oh. Uy, ipaigo sa man. Na guys, kana naadtoan na mo na diya. Diya gilubong tong tigulang nga si Mansidong nga nakakabalo pod sa espiritu. Diya. Giadto na namo na diya dapita. Nya nagpalag siya kay gikalot man to ang tubig na si babaw diya. So akong gibadlong to ipabalik to sa kuan parang ang mga tao pod nga naa diya mga katutubo diya. Dili kayo maproteksyonan ba sa espiritu. Taas kay na ton. Hangin kina si babaw. So taas kita siya guys. Ako ron nang gi-zoom. Pero layo kina guys ha. Layo. Kanang murag nay kahoy si babaw. Pwede makilira na diya ba? Doon na ako silang diyan ko dadan si Arlene ginunites kogon. Bukid na gani na. Pero ano nagtutoy? So gibiyon na to ni para makita sa tao nga ang Diyos gyud ang gamanan dili kita. Kaya ginatanong buhat ning nindot Kung kay sa nga pagkadato ano. ay di mo kaya na. Di gyud. Nindot kay nga kuan hinimos Ginoo ba? Ikaw dong, makaya rin mo na buhaton dong ang gihimo ni Nah. si Ginoo dong. Kasi kung sa kakabilyonaryo. Ba oh. Maglugos kitag tungas dong. Paghimo pagkaha. Oo, kaya taw pangguba gyud. Wata ka balo, mo din ay makatabang sa paabot sa panahon. Tanaw yun eh guys ang bio. Dili makahimo ang tao anak pero pagguba. Pagguba. Kaya kayong himo. Simple ra. Ginimo sa pad Ginoo. Mo nang atong ibuhat diriton. Nakihios ta sa espiritu nga naadri nga nag-agulo pod kay wala kang respeto sa tao. Kaya mga tao, mga daotan, ang mga tao laigi gunahuna. So maay kay maghukom sa tawhanon makapatay sa lawas pero di kabalo naghukom sa makapatay sa espiritu. Makalaglag sa espiritu. Muna ang diri-ari, diri-ari kadunay tag naa diri kay layo tas kasaba kabanha. Kay ang mga espiritu nga naa diri nagapasalamat kay namati man ta kanila. O ang Diyos pod amahan nga manay nag-govern sa kalibutan siya nagbuhat. Nagpasalamat po ta kay ato gipahalagahan ang iyang binuhatan, ang kinaiyahan. So aron makonekta sa kinaiyahan, kinalang maayo tag batasan. Tama yun. Maayo po tag kinaiya, nga tadi garespeto po ta sa Dios. Kaya daghan kay nagarespeto sa Dios pero mo'y nag-distract sa kalibutan.
Nya may tag Diyos ko Lord kung naay mga linog, naay mga baha mo pay pagsampit nato sa Ginoo. Mao. Nya labaw Lahi pa na. sa Ginoo kay Diyos ko Lord na ba itong tawag? Duha na napay Dios, napay Lord. Kanang term na gigamit na kay ang Diyos ra ba matinumanon. Nya ang atong sinultian. Ug tumanon ng Diyos ko Lord sa atong pagtaas pata sa Ginoo. Mao. Kay kung nagpaubos ta sa Ginoo, mutuman ta sa iyang kuan kay nagampo ra ba? Mo ama namo, anak ka sa langit. Tumanon ang iyang pagbuti ni sayo ta. Wa man ta nagtuban. Mao gyud. Di wa tay katungod nga moampo kay wala man ta nagabuhat sa iyang mga gisugo. Mao. Nanas Biblia, wala kamoy katungod nga moampo kung aduna kamoy jutay nga sala. So, dito pa ibabios na po dito ton. Na, Ikaw daw say maingon nimo. ayun ka tumusulti. Smile lang. Mas ako kay. Kung naana nga mo ang amahan sa pulong mga guys. Bisan kami maglugos magtubag. Bisang galakaw. Bisag galakaw ni, gaminsahe ni siya. Tanawan ninyo ang bulak. Tanawan ninyo ang bulak. Bisan si Solomon nga dato kayo. Dili makasama sa katahom sa bulak. Dili makabuhat sama sa katahom sa bulak. Apan ang Diyos nagsangkap sa bulak. Ni wala nag-ani, wala nagbukas, wala nagalakaw, nagpundo lamang. Ang Diyos ang nagsangkap din. Kuya ang mga ta, mula ba pa sa Diyos? Inumdumi pag-ayo ang bulak. Sama ka po sa bulak. Inikalaos, inikalaya, ibutang, susunod. Kaya inyong lawas, ang isa kakatos katoy sama sa isa kalibo, isa katinulo sa kaping. Kunya, ang bulak na ni, ibistihan sa Diyos. Ang bulak gigasahan sa iyong katawan. Tanaw. Mo nga, nalimot naman kamo sa Diyos. So nahimo kang tinunglo. Kung dili magagaw, dili makakaon, dili makabiste. Pinumdumi niyo pa kayo. Labaw pa mo sa mga laglang o sa bulak. Amen. Kaya doon na kang ikaduha. Kinabuhay. Mo ang akong isaad ka na higpit niya maya. Bulahan ka mo. Nahigmata. Sagikan sa paghinanok. Kaya naabtan ka mo sa magtatabang nga ang Espiritu. Tao, nagapuyo, uban ka niya. Salamat ka niya. Ang kanino, ibilit ko. Salamat. Salamat sa Diyos. Baala mo diya. Guys, mamanandong kita guys kay gamay lang yung panahon. Gamay lang yung panahon, paabot. Simulahi ta ba, magsirado na. Kaya dagang kang Espiritu dado. Ang pinagugban. Kasi ko Punto na po, bubiyos na po. Di magpakuan ko. Muna na natin siguro. So guys, dili lang ko to guys no. Ulat talang nyo guys sa Facebook o sa YouTube. Amo lang ning i-post O, isubscribe ta na. o subscribe po tanan guys ang Espiritu ng Gasa. Hait lang yun sa mga tao na ikarpo. O mo lang to guys. Salamat. Thank you for watching. Bye bye. Stop.